The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. Preach the word, be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. Let us remember this, that we live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. It is loving to tell the truth, no matter how much it may hurt the hearers. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to everyone that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. But be doers of the word, and not hearers only, deceiving yourselves. Sa dili pa kita magpadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, kinahanglan ang atong pag-andam sa atong kaugalingon. 1 John 1:9 mao atong gamiton aron atong masunod gyud ang mando sa Dios nga gikinahanglan nga kita mapun-an sa Espiritu Santo una pa kita magatuon sa pulong sa Dios. Mao kini ang iyawi aron ikaw matudluan sa Espiritu Santo. Kinahanglan nga imong hinganlan, imong admitihan, imong ilhon ang tanan nimong mga nabuhat nga sala ngadto sa tubangan sa Dios. 1 John 1:9 says, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Humanimuwata ka na, ikaw andam na usab sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Alang kanimo higala nga wala pa'y Kristo diha sa imong kinabuhi, dili ka pa sa kamagtutuo, gidapit ka, giawhag ka, nga imong gamiton ka na imong kabubuton sa pag-decide nimo sa pagdawat, pagtuo kang Ginoong Hesukristo, ingon nga imong bugtong manluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. Humani mo buhata ka na, ikaw maandam na usab. Makasalmot ka, nining atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa sa hilom, magampo kita. Magampo ta. Most gracious Heavenly Father, we thank Thee for the privilege of being sustained logistically in this devil's world, and for the privilege and the opportunity of
fulfilling the most exciting and unusual plan of all human history. We are grateful, Father, that we live in the church age and in no other dispensation, where we have been given so much and where the significance of the ordinary believer is beyond measure. We pray now that God, the Holy Spirit, will challenge us regarding the things that we're going to take up today. For we ask it in Christ's name. Amen. Maayong adlaw kaninyong tanan, mga higala, mga kaila, mga suki, mga kaigsuonan nato nga nagpaminaw ning atong Bible study through the YouTube ni ining ministry. So, niya sab kita. We are here today in good health, askil sa nagatong pangisip, gipabuhi pa kita, nagaginhawa pa kita tungod lamang kini sa kaluoy, kortesiya, gugma o grasya sa Dios. Dili kita takos mudawat ni di kita angayan. We do not deserve it, we do not earn it, nor work for it. Kay kini grasya gikan sa Dios. Karon magpadayon kita sa atong gibiyaan nga gihisgutan bahin sa atong topic nga naguluhan, how to be a winner in this life and in the next. Unsaon natong pagkahimong mananaog ni ining kinabuhi o sa sunod natong kinabuhi, luyo ning kinabuhi. Okay? O ato na usab nga define ang usa ka tawo nga mananaog, person who is a winner, an overcomer, victorious in his life, o atong gi-define ka na sumala sa diksyonaryo nga a winner as one who is successful, especially through a certain endeavor, through praiseworthy ability and hard work. Angayan daygon, katakos o kugihan sa pagsugakod, o pagpaningkamot, a victor especially in games and sports, paugnat sa kusog o duwa ba sa o lumba, one that wins admiration, pag daig. Mo kini ang atong mga definition pagpa-tinaw kanimo unsaon pagkahimong mananaog. Apan kining atong gitun-an karon gikan kini sa mga prinsipyo sa pulong sa Dios, dili kini mga tawhanon. Okay, so atong labason sa atong panumduman kato atong gitun-an nga we already studied the real keys of success in life. Ang matuod gyud nga mga yawi aron sa pagkahimo ning mananaog ning kinabuhi. Kaya ang pagkamananaog ning kinabuhi, it's not through the steps nga gisugyot by any secular book. Sama niya itong How to Win Friends and Influence People. Dili ka na mao'y suggested steps. Mahimo kang unsa bantugan o inila, dili ka na mo'y atong gitutukan, kundili ang una gyud nining yawi sa pagkamananaog sa kinabuhi mao ang imong pagpaluwas pinagi sa pagtuo lamang kang Ginoong Jesucristo lamang. Okay? Get saved by faith alone in Christ alone. Acts 16:31 nga kung gi-quote ganiha. Get saved only by faith alone in Christ alone nga ikaw maluwas. Now, di man nga kini mga pulong sa Dios nga atong gibasihan, dili ni pulong sa tao. Okay? So mao kana ang una. Ikaduha nga kita patubuon ang atong kalag pinagi sa pagsunod sa mando sa Dios sa 2 Pedro 3:18
nga kita patubuon diha sa grasya o kay balo kang Ginoong Hesukristo. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Pinaagi sa pagtuon sa iyang pulong sa adlaw-adlaw nga pagtuon on a daily basis. Okay? Nahibaw ng punta unsay hinungdan nga gikinahanglan nga magtuon ta adlaw-adlaw. Well, basic kayo kana. Very basic mga sinugdanan kini mga pagtulunan. Unya ikatulo nga ikaw nga mapahaluna ka imong kaugalingon, expose yourself to doctrinal Bible studies sama nining atong paagi. Kini atong paagi sa Bible study dili kini sharing type unsa nang mga sagad nimong dungog diya sa gawas. Kini atong paagi sa pagtuon sa pulong sa Dios, doctrinal, unsa ibot pasabot. Kini tanan nga atong gihisgutan, gitun-an, diha nato kuha, diha nato matun-i, makatuni sa pulong sa Dios. Mao nang gingan la nato doctrinal. Doktrina pagtulunan sa pulong sa Dios. Okay? So, we have to prioritize God's word. Nga mo atong pasiuna. Mo atong kinabuhi sama sa giingon ni Apostol Pablo, it is my life. Gikinahanglan nga mao na kanay atong basihan sa pagkinabuhi. You see? Unsa gisulti sa Philippians 1:21, to live is Christ. Now, of course, mayong gani ka Christ, appeal na kana ang unsa written word because Christ is the living word. The written word cannot be separated from the living word nga si Kristo. You see? They are one and the same. So if you live, ang Philippians 1:21 says, to live is Christ, to die is gain. Profit, ganansya. Okay? So, dinhi sa atong pagpuyo ning kalibutan na, mando sa Dios kay ikaw Kristohano naman, humanam nimo dawatas Ginoong Kristo ingon nga imong personal nga manluluwas, ikaw nahimong anak na sa Dios. Okay? You became a child of God at the point of salvation. So, gikinahanglan nga imo na karong pasiuna your priority sa imong kinabuhi ang pulong sa Dios by exposing yourself to doctrinal Bible studies. Nga diyan anhan nimo makatuni ang tinuray gyud, matuod gyud, bugos ug timos gyud nga mga pulong, di lang kay pulong huna-huna sa Dios. Okay? So expose yourself to the doctrinal Bible studies. O kinahanglan mao na kini mo pasiuna. Mateo 6:33 sa gisulti. Seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you. So, ipahilo na karon diha sa pulong sa Dios ang imong kinabuhi. Ikahupat nini is to organize your life around God's word. Organize, ipahilo na ang imong kinabuhi diha sa pulong sa Dios. And then ikalima nini, gamita ang napulo ka solusyon, 10 problem-solving devices nga hatag sa Dios kanimo magtotoo, mga paagi ni sa Dios sa pagsulbad sa imong mga suliran. 10 problem-solving devices. Atong lagbitan lang ito paghisgot. Rebound, filling of the Holy Spirit, fellowship with God, grace orientation, doctrinal orientation, personal love for God the Father, impersonal love for all mankind, inner happiness, personal sense of destiny, and ang kana po, occupation with Christ. So, claim God's promises. Ang kuna, ang mga saad sa Diyos. Pila ka saad sa Diyos nga
imong matun-an diya sa pulong sa Dios di sa Biblia? Pila? 7,000 promises of God. 7,000. Na diha klaro kayo nga gitanya, gihatag, gitagana gyud na sa Dios alang sa matag usa ka Kristohanon natong mga magtotoo. Gisangkapan kita nining mga saad sa Dios. So claim God's promises every single moment of every day. Kay kini, this will lead you to occupation with Christ. Maokupado ka na kang Ginoong Jesucristo. Unya, sunod niini is Operation SLA. Unsa to'y Operation SLA? Study, learn, apply. Study, learn, apply. Nya, sundan dahil kini sa Operation PTA that a believer, ang usa ka magtotoo, must be in the right place, P, at the right time, T, with the right attitude, A, P, T, A. A believer must be in the right place, at the right time, with the right attitude. Ang bud pasabot, ng pulong sa Dios mao gyud ang imong tun-an diha sa dapit nga ikaw nagatuon o na mao ka na ang tukmang panahon nga ikaw magatuon o ikaw unsa magagamit na niya sa imong kinabuhi nga husto ang imong attitude. You see, you must be in the right place or right time with the right attitude. Kay ang imong mga ginabuhat karon, your career, your profession, your station in life, mao kana ang your full-time Christian service. Hay ka man karon mamutang sa imong gitrabahuan, ikaw gibutang og tuyo gyud sa Dios diha as your full-time Christian service. Kini aglanig lakbit nato kining paglabas sa atong una the real keys of success in life. Now, kung ikaw nagapadayon na sa imong pahiluna diya sa grasya sa Dios, then gikinahanglan nimo ang pag-renovate your mind. Bag-uhon ang imong pangunahuna. Sound mind with confidence. Gamitan na karon ang ginganlag post-salvation epistemological rehabilitation. Mao kani ang mga pulong sa Dios nga ato lang ning gitandi kini og rehab. You see, ay gikan pagutas pagka dili magtotoo, gikinahanglan tag rehab og nahog kining maong prinsipyo nga we have to renovate our mind. Bag-uhon na nga itong pangunahuna. Kaniadto atong unahuna puno og mga tawhanong mga pangunahuna. Puno og mga evil thoughts. You see, earthly thoughts. Kaning mga human viewpoint nga diha sa nagahanok diha sa atong huna-huna karon kay ikaw Kristohano naman, you are now a believer in Christ, gipaglain ka naman, ikaw daghan na magtitulo, anak ka na sa Dios, gihatagan ka na kinabuhing walay katapusan, ang imungan tuanan na gisuwat na dito sa Lamb's Book of Life, di na mapahantod. Okay, gawas niya na gitagaan ka na bistihan ka na sa pagkamatarong sa Diyos. You have been imputed God's perfect righteousness. Okay? So, ang Diyos, kung mo tanaw nimo, dili ka na hinukman, kung dili, you are now sanctified, justified. You see? Okay, so mao ka nang hitabo nimo. So, you have to renovate your mind. Usba. Pulihin na karon sa mga Diyos nun nga mga pangunahuna. Asa ni mo makuha mga Diyos ng pangunahuna? Diha sa pulong sa Diyos, sa Biblia. Mo ni nga itong sigig tuon din Kini nga itong pagtuon din wala na katapusan. Samtang niya pa kita nagaginhawa pa din ng kalibutan na buhi pa kita sa Diyos. Kaya mo kini ang tuyo sa Diyos nga gipabuhi pa kita
You see? Kay buot niya nga kita makakabuot niya ng atong tumong, our goal, which is spiritual maturity, aron mahimaya ang Dios. Mao man atong tuyo din sa atong pagkinabuhi din yuta ba? Mao na nga kita gatubang gyud gubat nga espirituhanon. Spiritual warfare every moment of every day. Every single moment of every day. Kaya nga by the way, ang natad panggubatan gyud niini niya sa atong pangunahuna. You see? This is the battleground. Papilion tag unsa mang pangunahuna ang atong ipasud sa atong unahuna. Dios nun ba o tawhanon ba? You see? Natay kagawasan sa pagpili. Ang pandili ang Dios makapugos. Dili na siya Dios kung pugson ka. Gihatagan kag perfect freedom, complete freedom to choose. Iyang hinatag ka ng kaugaling mo kabuton, your volition was given by God. Part na sa imong kalag. You see, hinumdum ka niya itong 5 nimo ka bahin di sa imong kalag. Una nini, self-consciousness, ang imong matngon sa imong kaugalingon. Self-consciousness. Ikadua, mentality, ang imong pangisip. Ikatulo, volition, ang imong kaugalingong kabubuton. Ikaupat, ang imong okay, balik ko na to. Self-consciousness, mentality, volition, ang imong conscience, okay? Unsay binisaya sa conscience? Tanlag, okay? Mo nay lawom na ng mga binisaya. Tanlag is conscience. Unsa man ning conscience? Kini mo ni imong norms and standards nga ana kay makahimo ka na sa pag ila unsay maayo ug say dawtan. You see? Mao nay conscience. Ug ang ikalima nga katapusan mao ang imong pagbati. Mao nang gilista ng pagbati nga katapusan tungod kay wa mangguyhuna-huna ng pagbati. It cannot think. Mao nang gilista na gikalima. So mao kanay bahin diha sa imong kalag. Ug ana diha ang usa niya ng bahin mo kanang kaugalingong kabuton, imong volition, your freedom of choice. You see, you've been given that complete, perfect freedom to choose. So muna nga papilion ka sa Dios. Gamitan ang imong kabuton, gamitan sa pagpili ang tawhanon ba o Dios nun bang pangunahuna imong ipasod diha sa imong unahuna. Kung nahibaw ka naman kung sa resulta. Kung tawhanon imong gamiton, tawhanon hunahuna, kung sa resulta. O tanan imong buhat, ginamit ang imong tawhanong pangunahuna, mo resulta ka ng mga binuhatan nga tawhanon. You see? Human works. Nga kana, gitandi ra ba na diha sa pulong sa Dios nga kahoy, kugon, ug dagami. Ug duslitan ni sila, kadlitan ni mo nag lighter ba o posporo mo sila o ginan sila. Gusto? Kahoy god, kugon god, dagami god. Di mo sunog, mo sila o maugdaw o gikumparar ka sa pulong sa Dios nga ingon ana. Ug kay maugdaw man, loss of reward. Dili madawat sa Dios. Apan sa pikas nga bahin, on the other hand, kung pilion nimo ang Dios tong pangunahuna, divine viewpoint then sa imong mga gimbuhaton, sa imong gihimo diha, mo resulta kini unsa? Dios nung maayo. Divine production, divine works nga gikumparar pod na, gitandi na sa gold, silver, precious stones. Sa binisaya, bulawan, pilak, o unsa mahalong mga bato nga kini dusliti. Suwayag duslit na kadliti.
Masunog ba? Dili gyud masunog, dili mo silaob, dili maugdaw. That means it can stand by themselves o gitandi man kana nga divine good, maura ka na madawat sa Dios. In fact, that is the only kind of good that is acceptable by God. All the rest, mga sunog man, dili gantihan sa Dios. So sa imo ng pagpadayon sa pagkinabuhing Kristohanon, ginamit ang pulong sa Dios, ginamit ang mga pangunahon sa Dios, then ikaw nag-gather imong ipon, okay? Ang mga Diyos nun nga mga binuhatan. O kana, samtang niya pa ka dinis kalibutan, nga gidumala ni Satanas sa imong pagbuhat sa mga Diyos nung mga binuhatan, then bugtian ka na, gantihan ka na sa Diyos. Bisan niya ka pa din kalibutan na. Mao na igingan na to phase 2 grace blessings. Bubuan ka sa Diyos sa iyang mga panalangin nga you deserve. You see? Kaya nakakabot naman ka sa Espirituhan ng pagkahamtong. So, mao ka na nga itong explicar ni mo mahitungod ni ining divine production nga maugyo ang atong tumong every moment of every day. Di mo na magadaghan na ng imong matigom diha nga mga divine good o inig biya na to ning kalibutan na tuwa na sa eternidad, bugtian o gantihan ka sa Dios. Beyond imagination na ang mga ganti nga bugti na niya na. You see, it will be kanang parlayed dito sa eternidad. O wa tay human words nga ma-describe unsa ka marvelous, fantastic, fabulous kadtong mga ganti nga imong madawat na dito sa phase 3 sa plano sa Dios. Okay? So mao kadto, balik ta niya to, you have to prioritize God's word. Unahon gyud nato kini. Number 1 gyud priority. Kita go mga tao nagkalain-lain mga tag priority. Kung maghisgo tag priority, sa mayon Diyo'y binisayag priority, di pa pasiuna. Numero 1 gyud nimong kanang gitagad, you see? Di ba? Mao naigingon og priority. Kitang tanang tao na ay priority. Tingali ang imong priority, ang imong asawa. O kung ikaw ang asawa, imong priority, imong bana. O tingali mga ginikanan kamo, ang inyong priority, inyong mga anak. Tingali, uban ka nato, ang atong priority, atong trabaho. O ubang priority, kwarta. Mo bitaw bitay giingon nga money, ang giingon nila money is the root of all evil. Gusto ba na? I'm asking you, gusto ba nang pagkasultiha nga money is the root of all evil? Ako kang sultihan, sayop. Sayop ra ba na? Dili ra ba ang kwarta mo'y kanang root of all evil? Dili. Ang kwarta, grasya na, kasabot ka. Grasya ng kwarta ka ng imong gidawat ka, sweldo, imong kita sa imong negosyo, grasya na. Kay grasya man na, gikan na sa Diyos, gusto? Okay. Kanang gisulti nila nga, ang kwarta is the root of all evil, sayop na. It is the love. Sabtag na, dili kay ang money, dili kay ang kwarta mo ay root of all evil. It is your love for money. Ang imong gugma. See? Nahug na po na sa priority. Gusto? Maumay mo pa siuna ang kwarta. Kay maumay imong gihigugma. Maumay imong number 1. You see? Kaya dili man ang tinuod yun. Ang prinsipyo ni pulong sa Dios, dili makalipay sa tao ang kwarta.
Bisan pag mga dili magtotoo, ila po nigi, ilang gihagop ba ding prinsipyo nga dili makalipay ang kwarta. Apan kanimo Kristohanon, naa kay pulong sa Dios. You know how to use money in your life. Why? Through the divine viewpoint nga na di sa imong nauna na. Kaya kung dili ka magtotoo o magtotoo ka ba nga way doktrina, nara ka gunaw na kwarta. You see? Now, mo na imo priority. Ang Diyos, there is a saying in the Bible, God is a jealous God. Jealous God. Now, kining jealousy kay saaman. Basta? Saaman na sa pulong sa Diyos. When you get jealous, ay mubati ka pangabupho o kasina, nakasala ka. At maning hisgutan po, kining mga listas, mga sala. Kung ikaw ma-jealous, sala na. So that means ang Diyos di ay nakasala. Buti pa sa bot, dili. Ang jealousy diha nga, giingon nga, God is a jealous God. Ang buti pa sa bot niya na, He abhors rivalry. Sabot ka? God abhors rivalry. Dili siya buot og naay mukumpitin siya niya. You see? Buot siya nga, buot ang Dios nga siya raang unsa. Imong higugmaon, imong kanang simbahon, imong himayaon, imong respetahan, imong unuran, mao na. God abhors rivalry. Dili siya buot nga naay lain pa nimong pasiuna. O kung ang imong pasiuna paminaw, ikaw Kristohanan, kung ang imong pasiuna na karon mao ang pulong sa Dios, that means ang Dios may imong pasiuna. Osto? Kay na may prinsipyo gihapon nagingon. What your attitude towards the Word of God is the real attitude. Your real attitude towards God. Nakasabot ba ka ito? Prinsipyo na. Whatever is your attitude towards the Word of God, that is your real attitude towards God. Na dili nimo na mabuwag lagi. Prinsipyo kini, matuod kini, lintunganay kini, bugos kini o timos kana nga huna-huna na as prinsipyos pulo sa Dios nga atong gitunan. So mao na. Kung balikon nga ang kwarta dili mao ang gamot o root of all evil dili. It is your love, ang imong gugma, ang imong tinguha, ang imong affection, nga imo nang pasiuna ang kwarta. Kadaghan natong naghang mga tao ang ilang pasiuna sa kinabuhi kwarta ra. You see? Nagingon bitaw sa akong amigo nga, grabe bitaw ning uban. Inigmata nila ang ilang yunahuna kwarta. Tibuok adlaw ilang yunahuna kwarta. Higda nila rumatog na ganoon nagyapon kwarta. Na puro kwarta. You see? Now, na nimo kay na mag-resulta unsay imong buhaton o hunaon sa kinabuhi. You see? Our life, paminaw, our life is an open book to God. Nahibawan niya tanan, unsay imong ginauna. Ang grabe pa, nahibawan na sa Diyos ang tanan imong ginauna, kaniadto pa. Sugod nga ikaw nagkaabot na kasi imong self-consciousness. Ingon nga tao, hangtod sa katapusan imong ginhawa ning kinabuhi, nahibawan sa Diyos unsay imong una-una, unsay imong matang sa pagkinabuhi. Nahibawan. Kasi nahuog na po niya lagi sa omniscience sa Diyos. Iyang pagkasayod sa tanan. Omniscience. Nabitaw ng omni. Omni is all. Scientia means thinking. Nahibawan na siya sa tanan. Nahibawan na siya. Bisan gani mga probabilities, nahibawan niya. Nahibawan.
Nalitan ka nun sa imong posisyon, galingkod ka diha, kanaminaw ka ning atong gisgutan. In a few minutes, mubalhin na po ka, muliho kinta ka sa imong gilingkuran, nahibawaan po na sa Dios. Tanan lagi. Isa man mo pag-iskapo. Nga nahibawaan mas tanan. Ang Dios nahibaw man siya sa tanan nimo. Nakailan na siya nimo. Paminaw. Ang Dios nakailan nimo, mas labaw pa siyang nahibaw nimo sa imong pagkahibaw sa imong kaugalingon. Tsaka grabe yun na. Nahibaw na siya tanan lagi. Nahibaw siya sa imong mga suliran. Nahibaw po siya unsay ihatag ni mong solusyon. Kaya ang tanang solusyon na naman. Giandam naman sa Dios. Nara ni mo pag-claim niya na lagi. Pag-angkon niya na. Mawabitaw ng atong gisugutan din ni claim God's promises. Kaya kung imo ng angkunon, imong i-claim kanang iyang mga promises nga dili mo sipyat. Remember this principle. When God promises anything, that anything is guaranteed. Garantisado. Nga naman. Diyos good siya. Hingpit good siya. Maunay una-unaan ni ining puntuha. Igsoong magtotoo. Fellow believer. Or even you who is an unbeliever. Nga nagdungog nini, nagpaminaw nini nga itong gisgutan. Ang Diyos nagapunting kanimo dili mong totoo. Sabta kini pag-ayo kay kamatuuran kinigikan sa iyang pulong. So mo na, prioritize God's Word. Maugihim mo ang pasiuna sa mong kinabuhi. Kaya di ka magmahay. God would say, prioritize my Word. Make my Word number one priority in our life. I will do the rest. You see? Maunay tugon lang yun sa Diyos. Unha ko, o di ka magmahay. Matthew 6:33, unsa? Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Tiyaw mo na, ang kining tanan imong mga pangandoy, imong mga tinguhas kinabuhi, igadugang pa. Basta unhon nimo siya. Basta unahon nimo siya o ganyang pulong. So prioritize God's Word. Live in the light of eternity. Nga ang imong pagkinabuhi na punting rayod sa eternidad. You see? Sa matagutlo sa imong kinabuhi. Si Ginoong Jesucristo na ang imong maunsa. Mahulagway diya sa imong galamhan. Okupado ka naman niya. Now, sa imong pagtuon sa pulong sa Diyos sa adlaw-adlaw, daily basis, okupado ka na sa pulong sa Diyos. Okupado. Once you prioritize a thing, anything, you're occupied. Basta. I mean, kung maokupado ka na sa kabutang, mauna na imong nairesulta niya na. What I mean is nairesulta sa imong gihimong priority. Nairesulta. Maokupado ka na. So, be occupied with the Word of God. Kay automatically you will be occupied with Christ. So, we should do things as unto the Lord. Tanan ka itong pagabuhaton. Nagalakaw ka ba lang? Drive ka ba? Nagatrabaho ka ba? Unsang matang sa imong gibuhat diha? Do it as unto the Lord. So, sa imong pagbuhat yan na, maugmad na kanimo diha ang capacity for life. You are developing capacity for life. Sa ibot pasabot capacity for life, katakos nimo sa pagkinabuhi. Na kay katakos. You know how to handle anything. Maumang yun na ang tumong nato. Nga makahandle ta, we can deal anything in life because we have capacity. Because we have the Word of God.
we have the divine viewpoint in our soul. Mo na nga, sa imong pagbuhat niya na, you also develop your personal sense of destiny. Ano sa may pasabot yun nining personal sense of destiny? Na nakay kinaugalingon nga pangunahuna sa o pagkasiguro sa imong dadangatan. Mo nibot pasabot. May ba naman kag-asa ka mo dangat, human ka mo biya ning kalibutan na. Dili man gud ni atong permanenteng puloy-anan ning kinabuhian ning kalibutan na. We are just passing through. We are ning labay rata dinhi. We are in a journey towards eternity. Ning labay rata dinhi. Life is just a passage of time. Musto? Passage of time ra kinang kinabuhi. Mo bitoy giingon diha sa Biblia nga it's just like kanang a mist. We are here today, gone tomorrow. You see? Lumalabay ra taw. Mura ranig aso. So, we have to develop all this personal sense of destiny. And, paminaw. Always, kanunay, be in sync with God's perfect timing. Na unsa man nimo pag in sync sa perfect timing sa Dios. Perfect gud ang iya. Ang ato di man. You see the principle there? God's timing is perfect. But man's timing is lousy. Kasabot ka? Lousy yun ang atong timing. Di yun takdo sa timing sa Dios. Kay, based na po sa Isaiah 55:8 and 9, unsa gisulti. My thoughts are not your thoughts, neither are my ways your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, my thoughts higher than your thoughts. Na, pangunahon na sa Diyos, labaw yun. Sa man mo pag in sync sa timing sa Diyos nga, perfect man iya, kita imperfect man. How? Mangutana ko nimo, unsaon? How do you be in sync? How can you be in sync with God's perfect timing? How? Tubag? I don't know if makatubag ka. Some of you perhaps can answer that already. The answer is by growing in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Ambrihe mong Biblia. 2 Peter 3:18. Okay, na magay Biblia niya tingali. Ambrihe. 2 Pedro Kapitulo 3, versikulo 18. Unsay gisulti. By growing in grace, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Patubo, pagtuon, pagtubo diha sa grasya o kay balo kang Ginoong Jesucristo. Na? And you are studying learning divine viewpoint. Okay? Kay be in sync. O sa mga military pa, in cadence. Nga subay o takdo yun. Sibo yun. Kung kamo nga nakaadto na sa Arlington Cemetery sa Washington DC, o niya, makita ni mo tong changing of the guards dito sa kanang unknown soldiers. Kung imo makita ang unsa ka accurate yun, pagka tukma yun, sibo yun, in sync yun, in cadence ang lihok sa mga guards ito. Makita nimo sa changing of the guards, ma-overwhelm ka, makita niya na maayog yung pagka tukma ang ilang execution sa ilang unsa pag
unsa pag-execute nila sa ilang lihok, sa ilang mga ilang lakang tanan. You see? Now, ato lang nigi kumparar. Be in sync. Be in cadence with the Word of God by studying His Word. Namauna. Now, karon, kung ikaw way pagtuon sa pulong sa Dios, balikon ko, nga nung magtuon sa pulong sa Dios kay negatibo ka man. Ang imong attitude towards the Word of God is negative. Ang imong volition mo yung koy panahon na. Ang grabe pag yun ang uban mo yung lagi nga, magtuon na o may nadato na. You see? Yan, pag uban mo yung, tuon mo diha, kasi mabuang mo. Diya mo na unsa ka katawanan ng mga rason sa uban. Mo na yung they're a product of their decision. Produkto rin sa ilang decision. You see? Nga dili man makapugos po ang Diyos nila. Mo na giingon nga, sige, maura man na inyong gidesisyonan. You see? Para kung nas tao nga masakiton, o niya, moingon ng doktor nga ako ang tambalan ng adik ko. Okay. So, sabi may tabo niya na. Moingon ng doktor nga ayaw ni kana. O niya kayo magtuman ka man. So, mo na giingon. Masakit ka, produkto ra kasi imong desisyon. Kaya naman untay husto, imo magyong gisalikway. Then, again, that principle will always emerge. Man is always a product of his own decision. So, balikon ko, always be in sync with God's perfect timing by studying God's Word on a daily basis. Ato yun yung i-emphasize. Okay? Ato yun yung balik-balikon, sublion, hangtod mahimong tinuod na diya sa imong alimpatakan. Now, we have to study God's Word on a daily basis. Kadaghang mga sources. Daghang sources pagtuon sa pulong sa Dios. Dili man lang kikining atong ministry din Dili. Daghan. Look around. And seek. Yung seek. Pangita. Jeremiah 29:13 sa. You will seek me and find me if you will search for me with all your heart. Kung tinuuray ka, kinasing-kasing imong pagpangita, makita na ba yun mo? Makaplagan na ba yun mo? Dili mamakak ang Diyos sa iyang pulong. In fact, that is one of the verses that struck my life, my personal life. If you will, ang prinsipyo ko na ng Jeremiah 29:13, if you truly seek me, you will find me. Now, ang Diyos na ginagsulti niya na, mamakak ba ang Diyos? He will keep His word. He keeps His word. So kung imog yung kinasing-kasing pangitaon ng kamaturan, imong makaplagan. Kung imong kinasing-kasing pangitaon ng imong husto, tukma nga pastor magtutudlo, makaplagan nimo na. Walang ka mangita. You see? Well, mao kini ang mga punto atong idadya. You have to apply the pertinent doctrinal rationales, kadaghang mga doctrinal rationales. Mao kini ang atong sige gyud malmal diha kanimo sa atong mga isigka magtutuo sa uban nga dili pa magtutuo nga pagkaamgo unta sila niini nga atong gipangisugutan kay dili ni ingon-ingon. This is not a joke. God is dead serious to His word. He's dead serious. And then, ayaw ni kalimte, kining prinsipyo ha. Yan na sa prinsipyo nga itong ihatag kanimo. The rate of learning must exceed the rate of forgetting. Binisaya, ang kapaspason sa imong pagkat-on kinahanglang mulabaw pa kini sa kapaspason sa imong pagkalimot. I don't know if sakto ba ng binisaya. The rate of learning must exceed the rate of forgetting. Padayon.
Nga to dili nimo makalimtan na kanang imong sigig tuon sa pulong sa Dios. Okay? Imong gitun-an ang huna-huna ni Kristo. 1 Corinthians 2:16. Palihog kuno abre sa mong Biblia, be. Abre kuno. 1 Corinto kapitulo 2 bersikulo 16. 1 Corinthians 2:16. Okay. Tagaan ka na kog time to locate that. Okay? New Testament. Iba naman kas Biblia, duha man ka Testament, Old and New. Ang Old Testament was written originally in Hebrew. Hebrew and Aramaic. Okay? Whereas ang New Testament, bagong pagkigsaad, was written originally in Greek. Okay? Koine Greek. Okay. 1 Corinthians 2:16. Unsa gisulti diya? Unsa gisulti? But we have the mind of Christ. Na. Think the mind of Christ. Mao gyud nay buti pasabot niya na. Think the mind of Christ. Now God works His plan in our life through circumstances. So, pinagi sa mga kahimtangan, mga sirkumstansya. Nagalihok ang plano sa Diyos sa atong kinabuhi, pinagi sa mga sirkumstansya. Now, therefore, let the metabolized Bible doctrine circulate in the stream of your consciousness. Ato kining ipadayon, ugma. So, ayaw si piyata ang sumpay nini, aron atong makutlo o makatunan pag ilang dugang pang mga prinsipyo sa pulong sa Dios. Idapit ka higala, ikaw nga dili Kristohanon, padayon lang gihapon. Hangtod himo na giyong klaro nimo. Mabitang magbalik-balik ta dinhi sa atong tuki sa mga pagtulunan aron gyud masilsil, maklaro nimo, mahimong tataw diha sa imong pagsabot. It will be vividly clear in your mind so you can accept it through the filling of the Holy Spirit. It is God, the Holy Spirit, who is the only mentor, the only teacher of truth. Without Him, dili kita makasabot sa pulong sa Dios. Busa, ayaw kalimot sa pagpadayon, pagkamalahotayon sa imong pagsunod ning atong pagtuon sa pulong sa Dios through the YouTube o under the Vic Balbido Evangelistic Ministry nga grasya nga gisangkap sa Dios alang kanato. Magampo ta. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong gitudlo kanamo nining adlaw. Hinaot nga kini masilsil o amo kining dawaton, hagupon, tuuhan aron kini among magamit sa among adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Uban ni kami o Diyos sa among pagbuwag-buwag, iway kami sa mga kabilinggan, dada kami pag-usap dinhin hining among Bible study through the YouTube. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.